Mipasabot ang DPWH 6th District kabahining pag-aspalto karon nga gihimo sa Dan AS Fortuna sa Mandaue City. Matud nila kinahanglan kini tungod sa kondisyon sa daan. Ang report ni Nico Sereno. Kini ang parte sa AS Fortuna Street sa Mandaue City nga kasamtangang gitrabaho karon sa DPWH. Mihimo sila og asphalt overlay o paghulip sa bag-ong layer sa aspalto sa stretch sa maong karsada. Sa usa ka social media post karong bag-o, kabahin sa maong pagtrabaho, nakaani og daghang reaksyon. Lakip sa pangutana sa mga netizens. Kinahanglan bagyod ang pagtrabaho karon. Ug ngano kunong dili man atimanon una ang pagsolusyon sa baha sa maong karsada. Ang mitrabaho sa asphalting ang DPWH 6th Engineering District. Pasabot sa ilang district engineer. Inventory sa central office, ang road condition anang AS Fortuna na nasa fair condition. In which kinahanglan na siya i-prevent para di mo dako ang damage sa kanang existing nato nga concrete, in which makita na diyan na mga cracks gagmay nga di kayo maklaro na to magdaganda. Musipin na mga tubig, sumuhumok atong bis. Sa miaging simana lang, nakasinati og halapad nga pagbaha ang Dan AS Fortuna. Unahan sa parte nga giaspalto karon. Taod-taod na kini nga problema sa maong dapit. Apan matud sa mga opisyales, mas miarang-arang ang sitwasyon, mas dali na kuno muhubas ang baha, itandi kaniadto. May mga drainage projects nga kasamtangang gitrabaho sa dapit sa unahan nga mga establishmento. Samtang sa preventive maintenance o pag-aspalto nga gihimo, dugang sa DPWH, dunay deadline sila nga giapas maong gitrabaho kini karon. Namgud day timeline ani actually kani project effectivity ani is June 11. Supposedly mo expiry karong August 27. Mahuman dapat ni siya. Ang timing gud sa iyang pag-take effect sa iyang contract duration naiwan gud. Nico Sereno, Balitang Bisdak.